May isuon ko ni Kristo mayong gabi natong tanan. Ano nasab kita karon aron pag padayag mahitungod ining atong maigsuon karon nga bisan gani sa atong maigsuon Katoliko nga maingon sila nga walay reliyon kunong makaluwas. Muna ilang ingon na bisag kung sa reliyon na kay Ginoo magyapon. Pero ison ingon ko nga naay pagkasayop, naay pagkausto, nasi pagkasayop. Apan sa dili pa ta magpadayon, pagampo na kita sa Dios. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Aming Panginoon, ilayo mo po ninyo sana kami sa lahat ng masamang karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipahintulot na manaig ang puot ng aming mga puso at isipan. Tulungan po ninyo kami na lutasin ang lahat ng mga pagsubok na dumating sa aming buhay. At tulungan mo po ako, Panginoon, maipaliwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo. Iniling ko po ito sa pangalan ni Kristo, ng aming Panginoon. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Yan natakaroon sa diskutan lagi nga may reliyon nga makaluwas. Na unsa man ni meaning sa reliyon? Sa diksyonaryo, religion is man's recognition and obedience to the supernatural being. Na ang reliyon ko mo ipag-recognisar nato sa labing makagagahom. Na kung wakay reliyon, wakay pag-recognize atong Dios. Ug uban pa nga hubad, religion mo'y pagdugtong balik nato sa Dios. Gaduman kay gumikan sa sala nahimulag banta sa Dios. Managiyon si Isaiah 59:2 nga ang sala mo ni pahimulag nato sa Dios. Mao nga balikong ni pinay pagdugto nato nga mahadugtong tagbalik, mahisumpay tagbalik nato sa Dios. Sa babagot sa kabagnit nga ibutang ipatapot mo ang lansang niya, ang lansang ay mugulitan imong butangan pong lansang na isikanan sang mutapot po dis lansang nga naman kay nadugtong lagi, nadugtong mo na nga kita madugtong tagbalik sa grasya sa Dios. Na niya sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 15. Then Peter stood up with other 11 apostles and in loud voice began to speak to a crowd, fellow Jews, and all of you who live in Jerusalem, listen to me. And let me tell you what this means. These people are drunk as you suppose. It's only 9 o'clock in the morning. Instead, this is what the prophet Joel spoke about. This is what I will do in the last days. God says, I will pour out my spirit on everyone. Your sons and daughters will proclaim my message. Your young men will see visions, and your old men will have dreams. Unya mitindog si Pedro uban sa 11 ka mga apostoles ug wasog nga tingog mingon sila. Mingon kanila mga kaigsuonan kong Hudiyo,
ug kamong tanan nga niya karon sa Jerusalem pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kini mga tawhanan dili bubog sumala sa inyong paguna-una. Kay halas 9 pa man karon sa buntag. Apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang adlaw. Nag-ingon ang Dios, ibubo ko ang tanang katawhan. Ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu ug inyong mga anak nga lalaki ug babae magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makitag mga pananawon ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. Na Jeremias 19:9 ang ingon ni Propeta Jeremias. Nueve to 6. Who can understand the heart, the human heart? There is nothing else so deceitful. It is to seek to be held. If the Lord search the minds and test the hearts of people, I treat each of them according to the way they live, according to what they do. Na kinsa may makatukip sa kasing sa tao, walay mulabaw nini kamalimbungon ug labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo nagsusi sa dahona o nag-usisa kasing sa tao, kantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o sa pagkinabuhi. Muni kinang dugtungon tagbalik tungod ini mga kasalanan sa katawan. Walay mulabaw kamalimbungon ang tao ug labihan kini kadautan. Muna nga ibadugtong tagbalik pinagsariliyon aron nga ay balik ta ngadto sa grasya sa Dios. Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 23:34. Lucas 23:34. Jesus said, "Forgive them, Father. They don't know what they are doing." They divided his clothes among themselves by throwing dice. The people stood there watching while the Jewish leaders made fun of him. Na unya ningon si Jesus, amahan, pasaylo sila, kuha sila mahibalo sa ilang gibuhat. Na pinagi sa reliyon, may dugtong kita niya mga itagpasaylo sa Dios. O ang Dios, nahibaw man si Kristo na makasta kita. O siya nag-angkon sa itong mga sala. Muna ang iyon si Kristo, amahan, pasaylo sila, kuha sila mahibalo sa ilang gibuhat. O giminbahin nila ang ilang masapot, ang iyang mga sapot pinagi sa ripa. Nagtindog dito ang mga tao na nagtanaw samtang nagbulbugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagyon. Giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kugaligon kung siya mao ang Mesiyas na pinili sa Dios. Unsa may kadautan sa tao? May mo si Kristo, gibugol-bugalan. Mao sa gibuhat niya itong maigsuon karon. Ya kanang putuha, di bago ito may balik na ito Diyos. Kinang ipadugtong isang balik. Kaya di siya madugtong o balik, na alaot yung taon niyang karang. Lucas 12:47. 48. Matingod kini sa pagtuman sa sugo. Lucas 47. The servant who knows what his master wants him to do, but does not get himself ready and do it, will be punished with heavy whipping. But the servant who does not
know what his master wants, and yet does something for which he receives something. He does, yet does something for which he receives a whipping, will be punished with a little whipping. Na ang sulugoon nga nasayod unsay buot ipabuhat siyang agalon apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat latuson sa makadaghan, apan ang sulugoon nga wala masayod unsay gusto sa iyang agalon nga ipabuhat ug butang nga tungod ini hangay siyang latuson ug diyutay nga latos. Tanaw ta ang basahon sa Sirach, Kapitulo 35. Kapitulo 35, 18. And the Lord will sit quickly. He will show no patience with weak people. He will take vengeance by crushing the hatred. He will completely wipe out the merciless and the arrogant, and will destroy the authority of the weak. Ang Ginoo bubuhat sa ilangan, dili siya magpailob sa datang mga tao. Manimalo siya pagdugmok sa mga walay tinuan sa may balita Biblia. San Sirach Kapitulo 35 versikulo 18. Kung sa dugmokon ang mga walay tinuan. Ug diya sa Sirach 41:8. Kung sa'y payag, you are doomed, you are religious. Why religion? You are doomed, you are religious people who have abandoned the law of the Most High God. Sa kuno, alaot ka mong mga taong walay reliyon sa Diyos, ang biya sa blaod sa labing halanon sa Diyos. Walay reliyon, alaot sa may balita Biblia. Alaot yun, mga reliyon. Nga naman, kani matapagwa, matakadugtong nga sa grasya sa Diyos. Grasya sa Diyos, o sa Espanya San Pablo. Gracia. Gracia size dos. Help carry one another's burdens, and the way you will obey the law of Christ. If you think you are nothing when you really are nothing, you are only deceiving yourself. Na pag tinabay ka mo sa pagpasan sa inyong mga kalantuson, kay inyong pagiha, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may nagkunaw na bilihon siya, bisan kun ang tinod mao nga wala di ay siya bili, naglimbong lamang siya sa iyang kagalingon. Galatians chapter 6 verse 2. Second Corinthians chapter 1 verse 12. We are proud that our conscience assures that our lives in this world, and especially our relationship with you, have been ruled by God, given frankness and sincerity by the power of God's grace, and not
by human wisdom. Ikapasigarbo na mo ang among konsensya nagmatuod na putli ug matiud-anon ang among pagkinabuhi, meaning kalibutan na ug labi na ang among relasyon kaninyo. Kini dili pinagi siya tanong kaalam kung dili sa grasya sa Dios. Unsa kuno ang relasyon po nato atong sikataw. Ang relasyon nato sa atong sikataw mao say pagrelasyon nato sa Dios. Kinanan nga di ibabuto kay dote relasyon pa atong sikataw, awat na magmahal sa atong sikataw unya bawal ba na saka usama na sa mga napo kasugo, usama na sa naa sa napo kasugo nga pagmahalay, paghimumay kamo. Judas 1:23 nung siya payag Judas 1:23. One 22-23. Show mercy towards those who have doubts. Save others by snatching them out in the fire, and so others show mercy, mixed with fear, but hate their very clothes, stained by their sinful lusts. Nga tabangi kadtong nagduduha, luwasa ang uban pinagi sa pagsakmit kalagikan sa kalayo. Kalayo usab ang uban apan pagbantay di kayay bisan ang ilang bisti nga mabulingan sa datang kalibuan. Relasyon, hisgot siya pong relasyon anto sa tao, anto sa katao. Ngunit o 3:16 1 Timothy 3:16. There will be the shout of command and archangels, voice, the sound of God's trumpet, and the Lord himself will come down from heaven. Those who have died believing in Christ will rise to life first. Then who are living at the time will be gathered up along with him in the clouds to meet the Lord in the air, and so will always be with the Lord. So then encourage one another with these words. Na kung mahidugtong kita nga ito sa Dios, ang atong ganti nga madot mong kalipay nung kay may uban man ta nga ito tingarian sa Dios. Unya mabati ang singgit sa nagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa tumpita sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtukang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong panahon na yan ang adlaw bayawon uban kanila didto sa panganon ang pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban sa kanunay uban na kanunay sa Ginoo busa pag dinasigay kamo nining paglao man na sigay kita.
5:16. Unang Timoteo ay, 1:5-16. But if any Christian woman has widows in her family, she must take care of them and not put the hard burden on the church, so that it may be take care of the widows who are all alone. Apan kung ang usa ka babaeng byuda nga magtotoo, may mga parinti nga mga babaeng magtotoo nga may parinti nga byuda, kinahanglan siya nga matiman kanila ug dili magsalig sa iglesia. Sa ingon, makaatiman ang iglesia sa mga byuda nga wala nay kapaignan. Ang batuod nga reliyon mo pag-atiman sa mga byuda. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 5. Ang sa giingon ni San Pablo, and constant arguments from people whose minds not function and who no longer have the truth. They think their religion is a way to become rich. Well, religion does make us very rich if we are satisfied what we have. Unsa kuno, musangpot usab kini sa walay hunong nga paglalis sa mga tao nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang reliyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinoon, ang reliyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kung puntinto lamang siya sa nakaniya. Ang sa makadato, diskutay makadato sa pagtuo, di may kadato sa kwarta. Kaya wakay riyon, wakay pagtuo. No, nagay riyon, nagay pagtuo. Yun na nara. Inuon ang riyon makapadato gayog pag-ayo sa tao kung siya puntinto lamang sa nakaniya. Santiago 1:27. Ang sa giingon ni Apostol Santiago, unsa man ning reliyon, ang matuod nga reliyon. What God the Father considers to be pure and genuine religion is this: to take care of orphans and widows in their suffering, and to keep out oneself from being corrupted by the world. Alang sa Dios nga amahan, ang puti nga matuod nga tinuhuan kung reliyon mao ang pag-atiman sa mga ilo o mga byuda sa ilang kalisod o sa pagpamatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilan sa kalibutan. Muna'y tinuod nga reliyon. Muna'y pagbaton sa tinuod nga reliyon. Tito, Kapitulo 1, versikulo 1. Kung sa'y payag ni San Pablo, ato kang Tito. From Paul, a servant of God, an apostle of Jesus Christ, was chosen
and sent to help the faith of God's chosen people and to lead them to the truth through by our religion. Nag-religion. Nagisgot yun ang religion. Gikan ni Pablo sa dugoon sa Dios, Apostol Hesus Kristo. Ipili ako, ipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan na pinili sa Dios o pagdala kanila ngadto sa kabaturan nga gitudlo sa atong tinuhan. Gitudlo sa atong reliyon. Di sa kabutuman, sa gitudlo sa reliyon, awa sa taymay mo. Sama ni ubang tiyo nga motipas. Kinahanglan yun nga musumpay yun ta. Musumpay yun ta nga ito sa pagtuluan Kristo. Marcos Kapitulo 10, versikulo 11. Unsay bigyon ni San Marcos. He said to them, a man who divorces his wife and marries another woman commits adultery against his wife. In the same way, a woman who divorces her husband and marries another man commits adultery. Ningon siya kanila, ang banang bulag siyang asawa o magbinyo sa laing babae nakapanapaw na sa una niyang asawa. O ang babae nga bulag sa iyang bana na bana o magbinyo og laing lalaki nakapanapaw sa niya. Dihat sala kini pagpadaw salaman maputol ang atong pagdugtong ato sa Dios. Nang dili kita. Gyud nang ang simbahan nagbawal gid pagbulag kay way dili mabulag ang magtian kundi ang bubulag borang ang kamatayon. O daghang salamat. Tapos na sab ang atong pagpambit. Kinaot nga atong mabatunan na unta ang atong pangununa nga mingutang aliyon dili makaluwas sayop na gusto na to nga atong tiniya. Niya mingon yan bisag unsang reliyon na okay lang kay Ginoong gyapon sayop ka na. Anong sayop man? Doon na may wali na nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Unya doon pinagwali nga si Kristo Dios. Niya amay imong tuwa na na. Nga duha naman na. Di man may pilion mo na duha. Sama kas papilion kag pula o puti. May ka puti-pula. Dili mahimo. Kung saan pilion. Yun anak. Naagi husto na ay dili. Unya sama ka na. Unang maminaw kita. Dili ingon nga, Diyos mong yapon, dili ang sayop na. Sayop na. Ano man, kay bisan si Kristo si Banginoon San Mateo, City 21, no? Dili ang tanan magkatawag ka na o Ginoo makasunod sa kingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagatuman sa kabuton sa uman. Daghan imingon kaninyo, Ginoo, di ba nang hilin mamiyaw pinag-isimungalan? Nagayubig masakiton sa imungalan. Nung sa may iyon si Kristo tun sa itubag, wa ko kailan niyo, tawa ka mong makasala. Na, batayan ta. Muna dili ang tanan yung, dili ang tanan nga, bisag unsang reliyon na atutuan. Ayaw, sayop na. Kaya doon nagitinood, kaya doon na may sigitukod. O may mo pa nga, bisag kinsa lang, nga nung maghago pa na itong Ginoo pagpili doon si Kapostolis. Anong maibawaan yun na magbantay ta. Mausog ta sa itong mga pangununa. Subod ko, dagang salamat, may gabi ka na itong tanan, o atong tapuson,
sa bubo nga pagampo. In nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in the battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray, and do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast the very Satan and all evil spirits who prowl about the world, seeking the ruins of souls. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. May gabi.